22, versikulo 12, paingon sa 13. Tanaw mo abot ako sa dili malugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang naulay, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang Dios mga panalangin. Ang tanan dungog og himaya diha lamang sa atong buhi. Amen.